Cuma ulidan Nabi. Simbanan o kenapa? Copot na tigilan na kanaba. Copot na tigilan na uway. Ugid na ayak kurik na simba. Ngay ino to. Ino to din jali baka. Agi abubaya ko Rasulullah. Na sumubaya ko Rasulullah na simba. So kakibubaya ko Rasulullah na simba. Ato na ipitir Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yuhibbukum Allah. Upama ko sakano na tubayaan niyo sa Allah, unuti ako niyo. Akabubayaan kan Allah. Ay mana? Nagiyang kaya bubaya ko Rasulullah na simbanan siku, simbanan padanan siku, belasan sa tao. Kasadin sa tao, ikamu diyan sa Rasulullah, na niya kafir sa kanya. Niya kafir sa kanya. Kailangan kabubayaan tanong sa Rasulullah. Ugay na kana ubaya katubaya itanuron, nabata na mapakatindig agiyang kutwa, ihtifal, giyang kutwa, maulid celebration. Kau pamako, sa katanwi alawanian, amala ibubaya siku Rasulullah, na benda ayaw maana na ketempuan tanong sa mga sahabat sa sila na bubayain ko Rasulullah. At iya pa man na taratanwi miya tuon-tuon at silibrito kinimbawa tanon na da silibrito mga sahabat, na da silibrito mga karumanian, na da silibrito mga pataymam, da silibrito mga tabi'in. Sa tanong sa manupida alawan yan aparatya na. At sa tanong ida alawan yan alumya pa iparatya.